Can't remember when you weren't there. Ug karon mga higala, niyang sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Laing huna-unaon nga kitang tulo ang mag-date. Nganong lain man, ma? Mura kog stage mother, ana. Kung mauna, ma, okay ra nimo nga kamirang duha si Primo ang mag-dinner karong gabi, eh? Nga kamirang duha ang mag-date? Okay ra nimo? Of course not. What? Actually, dili pa gyud angay nimo nga mag-date-date, iha. Ma, I'm at my legal age na. Legal age ka na lagi. Pero bata ka pa, iha. Huwag ka paghani magkahuman sa high school. Unsa kaya kasulti sa mga tao nga makakita nimo nga makig-uban og lalaki. Mahimo nga magkaingon gid sila nga wa ka pahinumdumi sa imong mga ginikanan. Kasaligan man sa si Primo, ma pa? Bisa na, anak. Okay. Musugot na lang ko nga mamahimong stage mother. Kalagit! Diha nagyod unta to. Diha nagyod unta to si Glinda nga gikasawa na ko sa pagpangaon dito sa kantin. Pero may abot yung animal. Animal! Si animal, buseng? Kadong batanon! Si batanon na? Ano bang susitador naman kayo, Ipoy? Why, lies, kay buseng. Ikaw usa ang sige yaw-yaw. Ikaw rin mong tanaw, ikaw rin magtupag. Usa ka, lakang lang buseng. Minta hospital ay, pengin ako, padulungan ni mo. Luukon tayo noon ka diha, Ipoy. Buray mo! Wala buseng, mamintang juga na. Bitsin ka ni. Kung pinagsipok na akong uwi mo, pag yung kumpunan na! Ay, buseng, hindukan, ha? Magkuha kong pisi! Pisi, usoro pisi, buseng. Igakot na ko sa imong bakba. Ano din na magsige pangutana? Hasol kayong paminaw ng imong mga pagkamaritista. Ay, sige. Lang kumutingog mo siya. Haim to pisi nga akong gibutang gre. Haim to. Inang pisi akong gibutang gre, boy. Haim! Ang di na yun kay akong gamiton. Nga, di ba ka matubag? Ay, tubag kay ko. Yung kong gapuson. Ang akong cellphone. Ang stalker mo ay nanawag. Maayo noon nga nanawag siya. Kinahanglang masayod siya sa iyang limitasyon sa pagpakigdeal kang Misty. Hello? Salamat nga, mitubag ka. Pwede mo request? Gitubag ko ikaw aron masayod ka. Ngawa na ko malipay sa imong paggamit sa akong anak. Please, tumaniwan ako sa akong request ni mo. Unsay imong request? I-open ang imong camera. Aron, magka-video call nito. Are you crazy? Or gisayunan ka lang yun ako? Ayaw lang ka suko, Labi. Musab ka pagkanig tawag na ako, anak. Akong i-off ang akong cellphone. Og off-limit ka na sa akong bay. Oh, ayaw lang ka suko. Okay. Okay. Pugsod ko ang akong kaugalingon sa pagtuo nga nagpalitan ka lang. Nga wagid ka magdahom nga mubalik ko sa imong kinabuhi. But, tufui ko. Ako ni, ang imong labi. Ang maghuwat unta nimo sa altar sa simbahan alang sa tong kasal pagkaugma. O galing lang kay na-aksidente ko.
o namatay. Ayaw kamita ang akong anak sa imong tingwa sa pagkupa sa akong kinabuhi. Gugma ang hinungdan nga nung pinaagi ni Misty. Maduol ko nimo. O kung makalugar, itanong ko sa imong kunahuna nga ikaw mo hinungdan nga nung mibalik ko. Tuhuin ko, Glenn. Tungod sa sobra kong pugma nimo, nagpakabuhi ko. Dili ko man ka mamugos. Pues, sunda ang akong gusto. Ayaw palabi gamit ni Misty. Aron dili ko mapugos sa pagkiha nimo. Oh, imo kong ikiya? Dili ko managana sa pagkiha nimo. Aron malayo ka ni Misty. Ikaw ang hinungdan nga nung nagigsuot ko ni Misty. Kung mo atong bang palangunta ka aron magkasulti ta, aron mahisgutan ang atong nangagi, dili o dili kin mahitabo nga maamong pa si Misty. Malinaw na kuuban sa akong anak. Nahasol ko tungod sa naputol na tong kalipay. O gusto ko kining mahatagan o katumanan. Sabta ko, dili tiaw ang kalaay na akong ipatik nga miagi kong pagkabata. Wa ko'y labot sa imong naagian. Nahibaw ko. Grabe ang paghipos mong kasayuran mahitungod na mong duha ni Primo. Nga mao ang akong labi. Ako ang imong labi. Bye. Kadit lang, ayaw na iyo ang cellphone. Basta kay tumanon ko ang akong gipahat nimo. Kung magpadayon ka gamit sa akong anak, ikiha tagit ka. Nahibaw ko. Stalker ka lang. Mangingilad ka. Dili ka mo daog. Primo? Naghubog-hubog ka? Pawalan ni sa kahiubos, ma. Si Glenda mo ay mihatag ni mong kahiubos. Iya ko na kong ikiha. Unsa? Iya ko na kong ikiha. Kaya gigamit ko ang iyang anak. Aron maduol ko niya. Unsa man di akong buhaton, ma. Nga kung siya akong pagkikitaan, muli kay man siya. Kay may angkon kasabdi ay nga imong gigamit ang iyang anak. Ma, Hunungan ang imong pag-inom ug magsulti ta. Sige na, anak. Makadaot baya sa utok ang sobrang pag-inom. Doon na karabay gitukod nga negosyo. gusto ko nang madugtungan ang among duha ka gugma sa akong labi, ma. Nak, lahi na ang henerasyon nga inyo karong gipuy-an. Dili nimo mabasol si Glenda kung ingon man ni Ana ang iyang desisyon. Hangtod ka, ma. Bubog na usad sa akong tinguha pag angkon pagbalik ni Glinda. Kay nag-ingon bagod ko. Ang ako lang, ayaw na ipamugos ang imong gugma ngadto ni Glenda. Wa pa siya makasabot dong. O dili pa siya gustong mo sabot tungod sa kalibog. Unsam di akong buhatan, ma. Ipakita kang Glenda nga ikaw mao si Primo Guevara pinaagi sa pagpalambo sa imong kaugalingon, sa imong propesyon ug sa negosyo nga imong tukoron. Musamot kadugay pagdugtong sa duha na mo kapagbati. Musamot pagpalayo si Glenda nimo. Tiwa pa siya nasabtan sa nahitabo nimo. Primo, hinay-hinaya lang sa pagpasabot si Glenda. Ayaw pa mo kusdong. Pero, nganong ikaw, ma? Nganong nakasabot mo lagi ka? Anak, inahan ko nimo. Og may nasinati sad ko nga kalainan. Ma, Nak, ayaw ka balaka. Tungod kay anak ka na ko, tabangan ko ikaw nga magmalipayon. Og dili masayang ang imong pagbalik. tinawad ka, ma. Inahangod ko nimo. Andam ko ikaw ang tabangan. Aron dili mo mahayan nga nung nahimo ko nimong inahan. Ma, salamat, ma. Inahan ka ginako.
Ma, ngayon ka ko ini kun mo ni ako isulob alang sa atong date karong gabi uban ni Primo? Angayan ka kaayo, anak. O sa may mo isulob, ma? Bisag unsa lang gud iya. Tingalig, malupigan ko nimo ha. Unsa? Mo action gi ko kabalaka maoy. Kay bisan og ginahan ka nako, no? Pero wag gyud sa imong personalidad nga inahan ka nako. Ikaw gyud ha? Anak ka gyud nako iya. Kay mangunay magkag-admire nako. Tinuod man sad ko lang akong gisulti, ma. Ang uban ganina kong barkada, mas mo admire pa man gani sila nimo kay nako. Unsa? Lagi. Usahay, makapangutana lang gud ko. Kung wa bagyo ka sakiti sa kamatayon ni Papa. Dali lang kung naka-move on, anak. Tungod nimo. Og sa atong negosyo. Mausanay akong ikatarungan sa akong mga barkada, ma. Kay nagsusi di ay sila? Ang uban? Ay, kanimo, anak. Dili ka angay ma-insecure. Batanon og mas attractive ka kay kanako. Ma, never ki ko ma-insecure basta ikaw ang akong comparison. Asa man di maliwat ang akong kagwapa. Di ba diha man nimo? Kita-kita na nagdahig nato. Pero ma, proud gud kaayo ko nga ikaw minahimo na akong mama. Thoughtful ug understanding kaayo ka. And I love you so much, ma. Anak, love kasad kaayo nako. Bisag unsa imong pangayoon ako, basta kaya lang. Ako giniihatag nimo. Pero kinahanglan nga mo promise ka. Nga dili mo pasagdan ang imong pagtuon. Promise, ma. Nagilis man lagi ka. Nakakomit na ko nila Gina ba? Imo man di ay silang ikauban karong gabi o na. Nganong mura man kagway gana. As excited ko makon. Kami lang untang duha si Glenda mo gawas. Nak, dili ba giingnan ta naman ka nga ayaw pamugos? Go with the flow. Ma, mingaw na kay ko ni Glenda. Musamot siya sa pagpalayo nimo kung mamugos ka. Anak, dili ba may promise man ko nimo nga tabangan ka nako? Believe me, akong tumanon ang akong promise nimo. Tinuod ka, ma? Wala di kay salig ni mama. Saligoy. Sundasad ang akong gitambag nimo, nak. Ayaw ipamugos ni Glenda nga ikaw, usa ka reincarnated. I can't remember when you were there. May katabang kaha si Sedes sa tinguha ni Primo, mga kasama at angi ang laing pang mga sumpay
ning atong sugilanon. We've been through everything there is. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Through the years.